Regional Director sa COMELEC-CARAGA Region, dakpan human illegal nga namaligya og Chinese drug product nga Lian Hua capsules. Ani report ni John D. Esteban. Arestado si Atty. Francisco Pobe, ang Regional Director sa Commission on Elections Caraga Region, atol sa entrapment operation sa hiniusang puwersa sa CIDG Surigao del Norte, Food and Drug Administration Caraga ug Surigao City Police Station sa Rizal Street, Barangay Washington sa Surigao City. Positibong napalitan ang dinakpan og Chinese drug product nga Lian Hua capsules nga dili rehistrado ug sagad mapalit online. 500 nga karton sa Lian Hua ang nakumpiska sa otoridad nga mobalor ngadto sa 100,000 pesos. Sumala sa otoridad nga target unta sa operasyon mao si Maria Kristen Alonzo, apan wala kini atol sa operasyon ug si Atty. Pobe ang mihatod sa mga produkto. Ginapangita pa karon si Alonzo samtang nakapiyansa na si Atty. Pobe. Yung katransak po natin ay wala po na ipakita na dokumento na sila ay authorized na magbenta ng gamot. Mag-atubang ang dinakpan og kasong paglapas sa Republic Act 9711, kon Food and Drug Administration Act of 2009 ug Republic Act 10175 kon Anti-Cybercrime Law. Ubay-ubay na ang nagapamalit sa maong kapsula sa pagtuo nga makaayo kini sa COVID-19. Apan daan ang giingon sa FDA nga dili kini rehistrado isip tambal sa COVID ug kinahanglan sab kini og prescription sa doktor una mapalit. Ang Lian Hua makatabang sa pagtanggal sa heat toxin invasion sa baga, laki pang sintomas nga kalintura ug muscle soreness. Yung Lian Hua capsule na yung Chinese text ay unregistered. Mapahamak yung kalusugan natin ba sa pag-inom ng mga peking gamot kasi hindi nga siya dumaan sa FDA, hindi siya registered. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.